usahay sa atong kinabuhi ba, magkapangutana gyud ta kung kani bang atong kahimtang karon na perting ka traffic, lisod kay mosakay og public vehicles. So makapangutana gyud ta kung deserve ba gyud ta ani. Kaya akong question ra gyud ani kung wala lang gyud naghinangol ang mga government nato ang nagmanage ato, matagaan jud ta nilag maayong serbisyo about sa public transportation. O mas manindot siguro ang Pilipinas kung ang ilahang unahon ay kaning atuang mga daan. Bali ang kanang mga politiko ba dili sila maghinangol. Ang ila lang gyud is na butang sila diha as a leader, then muhatag sad silang serbisyo na makapaayo sa mga tao na manggutay concept aning Filipino culture na usahay maghinangol gyud ta atong kaugalingon ato ang gipa labi ba, in which dili na nato mahatag imbis atong ihatag ang serbisyong maayo ato na noong kumkumon. So muna na atong pamalandong karong adlaw nga dapat siguro magbag-o na tayo og gobyerno na style kay kani sige ra man tag butang og mga pareharang pangalan unya wa gyud tay kuana ni padulngan puhon kay the same name, the same concept, mapakinsa man na. So realization na nato na dapat atong usbon or i-overhaul ang ato ang government. Aside ana ato sang tan-aw na tong kaugalingon kay usay sige ra tagbasol sa gobyerno pero wa ta nagtan-aw sa atoa. Ultimo paglabay sa basura ato pa ibasol sa gobyerno nga mubaha. So kana is ang project, flood project is maayo gyud na, pero ang kanang basura nga para dili makatabang atong flood project na ma-implement og sakto is kuan po na naara gyud sa mga tao. So sa community helping gyud na siya. Di gyud na pwede na gobyerno la to saligan. Dili. Aside sa atong kailangan ilisda ng gobyerno, kailangan sa nato pamalandungan na atong kaugalingon. Kana ang sidewalk nato wag gyud na natarong. Limang kag kanang sidewalk pinakadelikado mo sa usam sa nismang ka traffic kay ang mga tao mo imbis adto sa sidewalk mo spill na sila sa diri sa daan. Mo na yung mga delikado na mga moves. Kung sakto pa lang yun na lang yun nagtanaw ani kanang atong sidewalk, sakto yun na siya na malakwan sa tao. Kana daghan kay obstruction no, tanaw nimo gamay na ay basa na ay mga tubo, image delikado na siya sa mga naglakaw. Nabaga ni uban sa ubang nasud ang sidewalk nila wheelchair friendly. Ya kani asa man nimo paagi ang wheelchair ana. So mura to akong pamalandong karong adlaw.